Tuling. Mo na tinuod, mi. Love di ka. May chance ka kunin mo? Bitaw, Ling. Nga nung mulimod man ko nga, ganahan man sa kunin mo. Ha? Kun mo na, uyab na ta? O, Ling, ako na kang gisugot. Salamat, mi. At kaya ni mo bay. Uy, kauyab na mga kabay. Tingdutap ta. Pag ikaw magtuubay rin nga, sugtong ko ni mi. May pagkabay, uyab na ka. Ako taon wa pagintay na saag. Awo, ayaw na kung pagpagawa sa paglaong. Magkauyab na lagi ka. Hi, babe. Kinsay mong babe, uy. Ikaw good. Gusto na ko nga, babe, nga itong tawag na eh. Okay na ni mo, mi. Okay ra. Ganahan sa kuan. Inutong ko nang natin tawag na yun, di ba? Maog yun. Kuan di, babe. Gusto na ko na ko nga mag-swap tawag SIM card. Ha? Unahan mo ko nga may baw ba kung kinsay mong mga ka-text. O gusto sa po nga may baw ka kung kinsay mo text ako. Aron ba ako tayo gitago sa usa-usa, di ba? Okay na ni mo? Oh, sige. Ganahan sa kuan na. Kay basin niya o nga kailan ka text-text diha. Wow, uy. Ambi mong SIM, be. Hindi may ni-text sa number ni May. Uy, si Byron mo ni-text? Oh, saan pa? Magsige na sila text-text. May ako pa ni mo imo ng buwagan si Uling. Oh, kay kaugmaon anak niya. Kay pobre kay na. Ari na lang ka nako kay na ako'y motor. Ilosan to, Hana. Di lang ko magsabat ni May nga ni text si Ring. Tring, wait na. Nasam na bay? Sorry lang, good. Dagdagan sa akong motor ba? Yung motor. Di lang ko ba eh. Ikaw lang kayo na, pumugoy buhaton. Ikaw, good. Iniharagin ko si kontak ni May. Di mo tubag. Ay, kain mo ka ni Bayhana. Hoy! Bay Tuling! Haha! Ngayon lagi din eh. Oy, nganom day bay? Di ba uyab man mo ni May? Oo bay, nganom day? Ako magutong nakita nga nagsakay-sakay sa motor ni Rain. Unsa? Nadigid ka mo tubag-tawagan? Kaya nagsakay-sakay na kas motor ni Rain? Yan naman di ay. Unsa may naaana? Uy, uyawa ko din mo. Yung nanaon ako din mo pagtubag? May uyab taon ta, uy. Unya magkuyo-kuyo kaglain. Wa man may gihimong dautan, uy. Bisan na. Kailangan kay paminaw, uy. Uyab taon niya, nagangkas-angkas ka sa motor sa lain. Naibaw na pa ko nga, naibaw na si Rain mo. Ni-text na siya nga, pabuwagan ko ni mo. Oh, Ganong giuli man nimo ang akong SIM card? ambil ako SIM card, be. Kaya makibuwag na ko ni mo. Tuling. Di ko gananan ng babae nga dagag na ako. Mong magbuwag na ta, May. Doon nakabuwan ng nakalabay, sukat nga nakabuwag ni May. Manangkani kay, nakamove on ako. Kinsa ang nag-text ako? Hi, pwede ko makik-friend mo? Kinsa ni? Ako tawagan, be. Hi! Kinsa rin eh? Ako si Yan, oy. Classmate ako si mga ikagaw. Mau ba? Pwede makik-friend mo? Oo, pwede kayo. Kumusta yan? Okay ra. Yan, di ka busy. Dili man. Nga naman. Pwede ta magkita? Sige. Oh, ikaw na yan? Ako in town. Kakiyat ka din mo. Buyag ha? Naunsa ka, uy. Nitutok ka manggod na ako.
Ang iyan. Mutuo ka kung inuti ka nga na love at first sight ko nimo. Oh, I love you, Yen. tuling. May paglawang ka ko. Dili na ka na ko pantuson, Ling. Tungod kay kinahansad ko nimo. Tinuod? Oh, lagi. I love you, Yen. I love you to, Tiling. Mo, pauli na raba ko. Ako na kay hatod. Sige. Mo na yan nyo ha, Yen? O, Tuling. Medyo layo-layo, gyud. Pero okay rin. Dali. Dayon diri sa amo, li. Ma? Pa? Nanda yung mong magpapa, Yen? Oh, dali. Ipalailati ka. Ni aman lagi kay Kuyog Yen. Akong uyab, ma. Dayon dong. Salamat eh. Sir, yabot. Ako ni pa, si Yanin. Ikaw din na yan. Yabli ko yun. Akong uyab ba, si Tuling. Mayong adlaw, Kol. Inom to na. Inom? Inom. Ay, salamat, Kol, pero di mo ko mainom. Nama ba? Sige. Ako na inom na. Dayon diri sa taas, Ling. Ling, mo pauli pa kasi niyo ron? Yen. Ay, uy, dong, gabi naman. Ugma na lang pauli, uy. Ay, dinhin na lang katog. Bitaw, Ling. Ugma na lang sa'yo sa buntag pauli. Sige, ano lang matog? Shit! Ling, Yen, what's up ron? si Papa ng hagis. Ha? Anak, yun na Romeo, basta makainom. Oh, ma, manigmas na si Papa. Yen, dali. Ate, mamaya ta din eh. Ari tagis bendana niyo. Aklay na sing manghod. Nahilom naman lagi. Nakatuog na tingali to siya. Pero may siya manghagis kung makainom. O, dong, manghagis na siya. Pero ini kabuntag, dili na siya mahibaw siyang gibuhat. Unsa? Yan, nak. Mo balik na tas bahay, day. Kay natuog na tong imong amahan, oy. Ito dumati. Kay kadlaw naman sad. Mupaulit lang sa kusamo. Pila na meron kaadlaw nga kung makakita niyan yan. Ugma. Doa ko sa ila. Sige yan. Nanawag. Hello, Yen. Tuling, Naunsa mo ka? Nilaklay ka. patay na si Mama. Unsa? Nga naman. Sige, magpapahagis si Papa. Uli na bugat si Mama. Kinuo ko. Unsay plano nimo ron nga nalubong naman sa mama nimo? Manarbaho ko, Ling. Pero may kasuporta pa ko sa akong mga manghod. Ay kabalakayin. Tabangan tika kung unsa may panginhanglan sa imong manghod. Muhatag ko para gatas sa imong manghod. Salamat, Ling. Yan, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Nya, may trabaho ka o may trabaho sa ko.
Mag-ipon na lang ta. O niya nga akong manghod. Atong giba siya sa pratahan. Sige, pangitag atong kapuyan kay mag-live-in na lang ta. Day, igman na makatuig sa atong panag-ipon. Wa pa mo kita makanak. Lagi dong, uy. Wapam kita hatagig anak sa Ginoo. Mayong tag makaanak ng taday. Kaya gusto na kay kong makakita sa kong liwat. Nadugay lagi ka, day. Dugay minan nila, uy. Kidaghang na malit. Oh, mawa. Kao na. Busog ko. Una lang ko katawag ni mo, ha? Lahi na maglihok sa inyin. Panindaan ko ni Bayana. Mayo kinaligo pa siya. Tanawon ako ng iyong cellphone, be. Oh, ano sa di? Anong niya mailain nga SIM card? Itaon ko na, be. Di siya katayos nga Algin na pangan. Babe, I miss you. Dong, ikaw na rin andam sa misa kay mga una ta. Kinsa ning Algin yung mga kateks? Oh, Itaon ako ang ekstra na mong simpak. Ug akong nabasa ang iyong mga text ni Algin. Kinsa ni sa Algin? wala ko'y mahimo. Kaya mo naman ko nasakpan. Akong uyab si Aljan. Unsa? Tay, anong imo nagibuhat ako? Sabay ako pagkuwang ni mo. Ling pasaylo ako. Natin pa lang ko. Sakit kini ng gibuhat ako yun. Sakit kini. Husband ko, sorry. Wanin ako tuyo ang may gugma ko slain. O kinakasaman ko ni mo. Ako na mismo ang mutapos sa to relasyon. Ha? Unsay ibot ni mo ipasabot? Ako na ang makigbuwag ni mo. Kaysa tinuod lang tuling sa kong gibuhat. O ano ko'y nawang ay katubang ni mo. Mong ako na mismo mo biya din sa tong gipuyan. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalaki dayang iyong mundo ginagalawan? Huwag itingali ko'y swerte sa mga babae. Kay kutob sa babae nga akong mahalon. Magbinuang mo na ko. O kung kinsam ka nitong makik-friend ako, maunin akong number. 0945-506-3260. O sa katapusan, akong gusto kong magpasalamat sa mga tao nga nitabang nako diha sa Cebu pa ko. Si Manang Leonie Argente o si Manoy Alan Argente. Nilang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. No kita magagalang kaagi ni Tuling nga taga Tagbao, Cebu City. Apan, anaagaron sa Valencia, Bukidnon. Uban sa awit nga yung katangayo, awit nga nagulahan, pagsubok. Pagkabigo ng